Arat na Cebu Concert gidagsa sa mokapin 100,000 ka mga tao sa sulod ug gawas sa Cebu City Sports Center. Cebu City Mayor Mike Rama ug opisyal sa kapulisan midepensa sa kalihukan. Diin ginagmay lang kuno nga problema ang nasugutan. Ani ang report. Ingon ni ang eksena sa gawas ug sulod sa Cebu City Sports Center din makita ang bound sa mga tao nga gusto makasudong sa arat na Cebu Concert. Nagdasok og nagdinuutay na ang mga tumatan-aw tungod sa kadaghan nila. Gani ang uban halos di na makaginhawa og naapay mga nasakitan tungod sa dinuutay. Kung inyong makita siguro nga dunay mga pagtinudlanay, but in general ato yung na-secure ang mga event. Giklaro ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang DCDO sa CCPO nga walay nahitabong stampede sa anglit pipilaraman ang nakaangkon o ginagmay angol sa lawas, lakip na ang masakop sa kapulisan. Mato ni Parilla nga mokapin sa 100,000 ka mga tao ang naa sa sulod ug gawas sa venue sa concert. Taliwa sa nahitabo, giluagway sa kapulisan nga malinawon ra ug nagbalampuson ang konserto. Next time nga dunay mga event, there will be a unified and uniform nga protocols sa tanang rallies. Ang Chief Pathologist sa Department of Health Region 7, Dr. Mary Jean Loriche, may padayag sa kabalaka nga mamahimong super spreader event ang konserto. Hinuon giingon ini nga panahon na nga mohimo silang shared responsibility ang mga tao sa pagpuyo kauban ang COVID virus. Giulagway sa mayor nga dakong kagawasan kini sa mga tao nga dugay nang natanggong tungod sa pandemic. Gidugang ni Rama nga bukas na ang Cebu City sa mga dagkong kalihukan nga walay limit sa gidaghanon sa mga taong mutambong basta mosunod lang sa minimum health protocols. The city is open sa mga huge activities. Yes, yeah. No limitation. No limitation, no limitation. For as long as the organizer will also follow. Samtang base sa gipagawas nga pamahayag sa organizer nga wa kunoy major incidents sa bisan ginagmay nga krimen nga nahitabo atol sa kalihukan. Gipaniguro usab nila nga nasunod ang minimum health protocols ug nagpasalamat usab sa mga tao nga nahimong kabahin sa kalampusan sa arat na Cebu Concert. Kauban si Cleofer Lumayag o Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.